38 ka mga dancing contingents ang opisyal nga mosalmot sa Sinulog 2026. Kini gikonfirmar ni Cebu City Mayor Nestor Achival ning Lunes, Disyembre 1, 2025. Sa lokal nga mga contingents, mokabat sa 17 ka mga barangay o school participants ang mikonfirmar nga mopasundayag Enero sunod tuig. Sa out-of-town contingents, 12 ka mga partisipante na ang nakaparehistro. Apil na niini ang grupo gikan sa Zamboanga City, Kalibungan Festival sa probinsya sa Cotabato, Baez City, Tabaco College sa Albay ug uban pa. Samtang 8 ka mga contingents gikan sa Cebu Province ang moapil sab sa Sinulog 2026. Sa laing bahin, ang Mascara Festival sa Bacolod ug ang Danao City magsilbing guest contingents. So 37. So before, I think we're having about 40 plus, which is naabot og alas 12. Karon sa kutotong gisulti nako, maximum of 7 o'clock sa gabi. Gawas nga gipaminusan ang contingent sunod tuig, gipakunhuran sab ang budget alang sa dakong kalihukan. Gikan sa 100 million pesos karong tuiga, 78 milyones pesos na lang ang gahin sa Sinulog 2026. Kini tungod sa pagtangtang sa mga unnecessary expenses ug sa pagdivert sa ubang pondo paingon sa mga biktima sa nakalaing-laing kalamidad nga miigo sa Sugbo. Doon tayo pag-trim down sa atong mga, one is the prices. No? Kunya katong mga natanaw na to mga unnecessary kay ato gituman ang gusto sa ato ang mayor. Yes, dili gyapon ma-hamper ang ato ang mga performances kay sa kunang gigon ka ganina ni Mayor said ang prices is the same. Prices is the same. Kung lang tayo gitrim lang ng mga prices from 6th to 10th place. Nagkanayon sab si Cebu City Councilor Dave Tumulak nga nagpadayon pa ang ilang pagproseso sa uban pang mga activities o concerts subay sa Sinulog. Doon tayo ipamuta ng mga activities sa SRP. Doon sa mga activities nga itong gibutang po outskirt somewhere in Iscario. And doon na sa mga concerts nga itong gibutang sa Plaza Independencia. So, kining mga lugar, including the IT Park, okay, doon na ito'y ipada o proposal dito sa site sa IT Park but to be finalized. Samtang karong tuiga, pabiling magsubay sa naandan nga tema sa selebrasyon ang kapistahan. Duyog sa pagpakita sa kalig-on sa mga Sugbuanon taliwa sa mga katalagman. Mao ang United in Faith and Love, One Beat, One Dance, One Vision. Kini si Liza May Piñaranda, alak sa My TV, Cebu.